pagsukod sa atong panimbahon, kanang kabuntagon. Praise God, hallelujah. Gihay ko kamong tanan sa pagpanindog ng igsuon. Alang sa atong pagsukod, kailangan nato ibalik ang tanang kaayo sa Dios sa ato ang tanang igsuon. Nakarong kabuntagon, atong ibalik ang iyang kaayo nga gihimo sa ato ang kinabuhi. Hallelujah. Atong welcome ang presensya sa atong buhi nga Dios. Atong i-offer ang atong kasing-kasing ug atong kinabuhi karong kabuntagon sa iyang buhing pangalan. Atong ipiyong atong mata, atong iduko atong ulong, ug atong ibuka ang atong mga baba sa pagdaig, pag-awit sa atong buhing nga Dios. Hallelujah. Wa tay kabalo sigsuon sa atong buhi nga Dios, kundi ang pag-awit, pagdaig, pagpaghimaya sa iyong buhing pangalan. Jesus, hallelujah. Dahil ko ni mong ngalan, O Dios. Kasing-kasing ko, Ginoo, nag-awit tungod sa kaayo mo, nagpasalamat sa mga pulong mo. Walay ikatandi o dili matukit nga ikaw ang among hari. Once more, ang kasing-kasing, ang kasing-kasing ko, Ginoo, nag-awit tungod sa kaayo mo, nagpasalamat sa mga buhat mo. Walay ikatandi, dili matukit na ikaw ang among hari. Yes, Lord, ang dugan ko puno sa kalipay tungod sa kaayo mo. Wala akong magmahay, nagpasalamat sa kanunay sa mga buhat mo. Ikaw lamang ang balikan ng tanan. Ang kasing-kasing, ang kasing-kasing ko, Ginoo, nag-awit tungod sa kaayo mo, nagpasalamat sa mga buhat mo. Walay ikatandi, dili matukit nga ikaw ang among hari. Ang dughan ko puno sa kalipay tungod sa kaayo mo. Wala akong magmahay, nagpasalamat sa kanunay sa mga buhat mo. Ikaw lamang ang balikan
Joy. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ginoong Dios nga nabing dalaygon, Dios ka sa una ug hangtod karon wala ka mausab Ginoo. Dios nga tag-iya sa among gininhawa. Lord, karong orasa, karong taknaa, karong pigsaha, gibayaw namo ang imong pagka-Dios sa among mga kinabuhi. Ginoong Dios, kaming tanan Ginoo, nagpaubos nga wala gayud kami mahimo Ginoo kung wala ka sa among kinabuhi. Lord, kining adlaw Ginoo, amo kang bayawon, amo usab paminawon ang imong mensahe alang kanamo para madasig kami ning daot nga sistema ning kalibutan o God, ug hangtod sa imong pagbalik Ginoo, lig-on kaming mubarog moatubang Ginoong Dios. Salamat Ginoo, bisan pa karong adlaw na agusab ikaw mensahe sa matag usa Ginoo, sa bawat dalunggan nga makadungog sa imong pulong Ginoong Dios. Ako nagaampo Lord nga ikaw mohatag og kalip-on Ginoo kausaban sa among mga kinabuhi. Salamat bisan pa sa imong pagagamiton Ginoo gikan sa praise and worship sa among Sunday School Ginoong Dios. Sa pulong Ginoo, Lord, I ask triple portion of your anointing, Ginoong Dios. And Lord, nasayod ako gamhanan ka nga Dios. Walay imposible diha kanimo, O God. Lord, salamat Ginoo, nga pati ang among buhok Ginoo mo pakpak sa paggayig, paghimaya kanimo karong adlaw, O Dios. Og salamat bala ang Espiritu sa Dios. Mamuhat ka Ginoo nga sa diin makagpiminaw kami sa imong pulong Ginoo. Kini mga pulong nga Lord ikwenta si patik namo sa mong kasing-kasing ug dalon namo kining kaisog kada adlaw sa pagsagubang sa tanang mga pagsulay nga moabot sa among mga kinabuhi. Dalaygon ka o Dios, dayan-dayan na kaming adlaw karon Lord sa imong guot nga pagakos nga mabati namo ang imong presensya gikan sa pagsugod hangtod sa pagkahuman sa among serbisyo ug hangtod kada adlaw sa among pagkinabuhi niining kalibutan. We praise you God. We give you all the highest praise, and I bind the work of the assignment of the enemy from the four corners of this wall nga magsamok sa panimbaon. I rendered you powerless in the mighty name of Jesus, and I bind you and I plead the blood of Jesus for protection in this place. We give you all the highest praise, glory, and honor are yours in Jesus' mighty name. Amen. Atong palakpakan ng atong buhi nga Dios. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Gahan ako ang tanan sa pagpanglingkod. Once again, God is good. All the time. All the time. God is God good. is good. Palakpakan na itong buhi nga Dios. Igsuon. At Amen. napunta sa pagpaminaw sa pulong sa itong buhi nga Dios. Andam na batang tanan nga maminaw sa iyahang pulong maigsuon. Hallelujah. Kung andam ka, aplihang imong Bible, na kay notebook. Amen. Pinaka-importante igsuon nga naatay Bible, naipulong sa atong buhi nga Dios nga atong pagabasahon karong buntaga. Praise God. Hallelujah. Gahan ako ang tanan sa pagpanindog. Alang sa atong pag-ampo, ako ngayon si Pastor Nelson Gaong. Alang sa pag-ampo. Diyos nga mo nga may kugmang kaburan sa among tinubay. Amahan, diningtak na sa kabuntagon, kami magatungol sa mo kabiling pasensya sa dalangita. Tudloy kami sa tanang butang, mga butang nga maayo, pinagi diha sa imong pulong kami malikod. Hindi adlaw karon. Kami magahisgot sa imong pulong, aron sa matag isa ka namong badasig, mailhan ka namo nga ikaw lamang ang Diyos, wala na ilain pa. Kini among pagabasahon karon, pagdumalahan sa Sunday School, taga-isiyag kaalam, masabtan niya ang tanan. Magkapahayag siyang tama, dikan kanimo. Mamulong siya dili iyaha kung dili imuha. Uwoy kami sa imong panalangin. Harong kaming tanan makusaran sa balang Espiritu. Kadabaw sa tanan.
ang handle ug mamulong ni ining orasa karon. Kining tanan among gipangamuyo ba, among gipasalamatan Lord God, pinaagi ang tanan diha sa imong anak nga among Ginoong Manluluwas Jesus Kristo. Amen. Amen. Ang lingkod ta may igsuon. Praise God. Hallelujah. Dalay ko na itong buhi nga Diyos may igsuon, no? Pasalamatan ako ang Lord nining taknaa sa kabuntagon. Second time na akong mupaambit sa iyahang pulong karong buntaga. Amen. Atong blihon, atong matagos sa kasing-kasing, ug igdulungog sa pagpaminaw sa iyang pulong. Ang title ni ini, ang pantun sa Dios makaayo ug makapalahutay kanimo sa unahan. Ang text ni ini mga igsuon makita diri sa Hebreo chapter 12 verse 5 ngadto sa 11. Dalay ko ang Dios sa iyang pulong karon atong pagabasahon. Nalimot ba kamo sa makapadasig nga mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo ingon nga iyang mga anak? Anak, isipang nga mahinungdanon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo ug ayaw kaluya kung badlungon kaniya. Kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma ug kastiguhon ang tanan niyang anak nga iyang giila. Sa 7, lahutay sa inyong giantos ingon nga pagdisiplina kaninyo. Ang pagdisiplina kaninyo nagpaila nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak. Kay may anak bag good nga dili disiplinahon sa iyang amahan. Amen. Sa verse 8, kung dili kamo kastiguhon sama sa gihimo sa Dios sa tanan niyang mga anak, dili kamo tinuod nga mga anak niya, kundi mga anak sa gawas. 9, ang atong mga tawhanong amahan nagkastigo kanato o gitahod sila. Dili ba mas labi pang dawaton nato ang pagkastigo sa atong espirituhanong amahan aron makabaton kita kinabuhi? Amen. Sa 10, kay gidisiplina kita sa atong tawhanong amahan sulod sa mubong panahon lamang. Sumala sa ilang gihuna-huna nga angay buhaton. Apan ang Dios nagdisiplina kanato alang sa atong kaugalingong kaayuhan aron makaambit kita sa iyang pagkabalaan. Sa 11, walay kastigo nga dili sakit ug dili gayud kini makalipay. Apan sa kaulahian kadtong nakadawat sa maong pagpanton makaani sa kinabuhing matarong og malinawon. Mao na ang pulong sa atong buhi nga Dios Amen. karong taga mga igsuon, no? Hallelujah. Ngano kailangan ta disiplinahon sa atong amahan mga igsuon? Amen. No? Giingon niya nga nalimot ba kamo sa makadasig nga mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo ingon nga iyang mga anak. Giingon ni Apostol Paul diri may igsuon nga nalimot bata nga makadasig ang mga pulong nga gisulti sa Dios kanato pinaagi ni ining pulong nga karon nga atong pagatukion may igsuon. Nganong kinahanglan ta disiplinahon sa atong amahan? Amen. Natay amahan sa physical, naputay amahan sa spiritual. Ang atong amahan sa physical mga igsuon, once kung makasala ta, ihatang badlungon, ihatang pantunon. Labi na sa atong mga anak nga dili maminaw mga igsuon, ato siyang disiplinaon para tulid ang iyahang agianan. Amen. Dili musubay sa hiwi nga dalan kay gusto sa atong amahan sa physical nga matarong ta. Gusto sa atong amahan nga maminaw ta kay gusto nato nga mahimong maayo. Makita sa mga tawo nga ay maayo gyud ay akong anak. Mao nang disiplinahon ta sa ato ang physical nga ginikanan. Sa atong spiritual nga ginikanan mao si Jesus. Kailangan ta niya disiplinaon. Ngano man maigsuon. Gihigugmat ta niya. Makita dia sa Pinadayag 3:19 gibadlong ug natay Bible Pinadayag 3:19 gibadlong ug gikastigo nako ang tanan nga akong gihigugma busa magmatinud-anon ug hinusuli ang imong mga sala. Amen.
Kung gihigugma ta ni Lord, magpabadlong ta sa iya ha. Walay badlong nga dili makahatag ka nato kaayuhan, kung dili makaayo ka nato ug makapalahutay ka nato kung badlongon ta sa atong amahan nga mao si Jesus. Amen? Gusto ni Lord nga motubo ta. Gusto ni Lord nga dili ta mo subay ba sa hiwi nga dalan ba nga gituuhan nato nga, maayo na ni sa ako okay na ni sa ako But ang gusto ni Lord nga disiplinahon ta niya pinaagi sa iyang pulong. Kailangan nato dawaton ang iyang pulong aron ta makaadto sa iyang gingharian nga iyang giandam sa atoa. Praise the Lord. Mga anak, isipa nga mahinungdanon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo. So atong dawaton ang disiplina ni Lord sa atoa. Dili lang nato ipalapo sa pikas dalunggan, kundi ato kining ikinabuhi para makita usab sa atong kinabuhi nga nabag-o ta. No? Makita sa mga kaigsuuna nato kay we are the light in the world. Makita sa mga kaigsuuna nato, nabago naman ni si brother, nabago naman si sister. Tungod kay ang disiplina sa atong buhi nga Dios makaayo sa atoa. Hallelujah. O ang gusto ni Lord sa atoa nga mao nang gihigugma ta niya, mao nang gidisiplina ta niya. Kay lagi love ta niya. No? Kay gidisiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma o kastiguhon ang tanan nga anak nga iyang giila. Amen? So, tinuod mga igsoon, kung giila ta ni Lord na iyang anak o giila pud nato si Lord nga atong maluluwas, magpabadlong ta sa iya ha. Badlongon ta niya kung magbuhat tag dili maayo nga atong sa ato ang kinabuhi. Bisan pag ako sa una mga igsoon no, ang akong amahan no, kanang amahan ako sa physical ba, kanang bitang kanang bagong pagkuan ba kanang magsulat bitaw nga gamay pa kay ko ba niya. Tudluan mi sa among amahan nga musulat. Pag dili ka kabalo, magandam gina siya glitik nga kanang kuan silhig ba. Iandam gina niya kay duhaman mi sa akong igsoon ato niya, akong igsoon ato nga tong ate nako. Dili gid siya kabalo masulat. Dili gid siya kanang di ba blue red blue ana. Dili gid siya kanang kuan straight ni masulat mo ubos gina siya mao nang ginan ako siya nga aminaw ka kay papa kay para kuan kanang para mo tulid ang imong sulat ba maminaw ta sa iya kay pa ka makadawat og bunal karon nya pagkahuman ana magyud nga akong papa pag di kay mo magtinarong diha karon makakuan mabunalan jud ta mo nya kaya nga akong igsuon kay perti man to ka kuan gahi dili mo maminaw sa sulti sa akong amahan mao nang malitikan ingon ana usab ang atong buhi nga Dios mga igsuon kanta niya, pinaagi sa iyahang pagdisiplina, pinaagi sa mga sakit. Mao di ta mahibulong nga na day disiplina si Lord sa ko okay nakabuhat day kog dili maayo ganina. Mao tong kanang ma-realize nimo ba nga gihigugma gyud ay ko ni Lord. Mao nang kuan ko niya, gilitkan ko niya. No? Ikaduha nga punto maigsuon pasigarbo ta sa amahan. Ingon sa panultihon 3:11, anak kun pantunon ka sa Ginoo hatagi kinig igong kabug-aton ug ayawad ang imong kadasig tungod sa pagbadlong. Kay badlungon sa Ginoo kadtong iyang gimahal sa mga badlungon sa amahan ng iyang anak nga iyang gipasigarbo. Amen. Ipasigarbo ta sa amahan. Dili siya gusto nga kita nga mga Kristohanon o kira magbuhat tag dili maayo o kira bisan unsa latong buhaton nga dili makapaayo sa atong kaugalingon sa dihang mobuhat tag dili maayo mga igsoon dali lang litik sa Ginoo sa atoa. Dali rata mamatay pag dili ta maobey sa iya. Gusto sa atong buhi nga Dios once nga disiplinahon ta niya atong dawaton, atong ikinabuhi, atong ipanaminan ba si Lord? Gusto na to nga Lord, ang akong karakter mahisama kanimo. Gusto na ko Lord, ang akong kinabuhi mahisama kanimo nga adunay gugma, adunay pailog, adunay kasing-kasing madinawaton sa pulong. Amen? Gusto na ni Lord sa atong kinabuhi maigsuon, busa kung naay badlong sa atong buhi nga Dios sa atong dawaton. Mag-ampo ta sa iya kay gusto niya makalahutay ta. Amen? Ingon niya diri bulahan ta.
Nganong gitawag tagbulahan mga igsoon? Kay gidawat na to si Lord. Amen. Kay gihigugma na to si Lord. Sa diha si Jesus may una na higugma sa atoa, busa ato siyang balusan sa paghigugma. Mga igsoon, tama ba na igsoon? Hallelujah. Amen. So, bulahan ta. Anong gitawag tagbulahan kay gihigugma ta ni Lord? Gihigugma usab nato siya. Ingon sa Job chapter 5 verse 17 to 18, bulahan ang tao nga badlungon sa Dios, busa ayaw ikasakit kung badlungon kaniya. Bukusan sa Dios ang samad nga iyang nahimo, ang iyang kamot mo pasakit kanimo apan mausab ang muayo kanimo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord mga igsoon. Bulahan ta di ay kung badlungon ta sa atong buhi nga Dios. Bulahan pud ta kung badlungon ta sa atong ginikanan, kay ang pagbadlong sa atong buhi nga Dios sa atoa mo ay makapalahutay sa atoa, mo ay maka-encourage ay mobuhat na dai kog maayo Lord. Pinaagi sa imong pagdisiplina sa ako, Lord, nahimo kong bag-o. Nahimo na kong matarong karon. O nakita na ko nimo, Lord, nga nibarog na ko, Lord. Nidaig na ko kanimo. Kay katong nga time nga gibadlong ko nimo, dito na ko na-realize nga gihigugma day ko nimo. Amen. Hallelujah. Si Lord ingon niya nga ang iyang kamot mupasakit kanimo apan mausab ang muayo kanimo. Amen. Bisan si Lord dili lagi ta niya patyon dayon kundi iparealize niya sa atoa nga nakasala ta. Iparealize niya sa atoa kay nakahimo day kaganina og dili maayo ha. Litkanti ka be. Mauna siya usab ang makaayo kanimo kung mapainugsanon ta mga igsoon. Kung kabalota mo paubos sa atong kaugalingon ug makapangayo tagpasaylo sa atong buhi nga Dios, kay kitang tanan nga mga Kristohanon bisan dili kay Kristohanon igsuon pantunon gihapon. No? How much kita nga nisunod sa atong buhi nga Dios? How much kita nga ni obey sa atong buhi nga Dios? Usahay gani dili ta mo obey mo nang dili lagi malikayan nga disiplinahon ta niya. Amen. Hallelujah. Praise the Lord mga igsuon. Sa iyahang pulong karon nga makapadasig ka nato, nga makapalahutay ka nato sa unahan, kay ang goal nato makaadto sa iyang gingharian. Amen? Ang goal nato sa atong pagkakristohanon kung malahutayon ta, gusto nato nga mahimo tang matarong ug makaadto ta sa iyang gingharian. Praise the Lord. Hallelujah. Ug kaning iyang pulong kanato karon maigsuon, mausab nakakuan pud sa kuha nga mo dayto nga time nga sahay makabuhat kog dili maayo ba, labi nagmamakak ko. Tingala ko kalintura dayon ko. Dito na ko na-realize nga gidisiplina day ko sa Ginoo. Gihigugma day ko nimo Lord. Walay anak sa atong buhi nga Dios nga dili niya disiplinahon maigsuon. Walay anak niya nga dili disiplinahon kay gihigugma ta niya. No? Ikaw karon nga naminaw gihigugma ka sa atong buhi nga Dios ug atong hatag kabug-aton kung disiplinahon ta niya atong ikinabuhi ba nga Lord salamat kay sa imong pagdisiplina sa ako kay dito na ko na-realize nga gihigugma day ko nimo karon kabuntagon may igsuon nakahatag ka nato og kadasig kalig-on pagporsigig pangalagad sa atong buhi nga Dios kay ang atong paglahutay sa atong pagkakristohanon karon mo'y giandam ni Lord na kinabuhing walay katapusan dito sa langit. Hallelujah. So kana lang maigsuon ang pulong sa atong buhi nga Dios karong kabuntagon I encourage you nga more pa nga mga lagad ta sa Ginoo. Pinaagi sa iyang pulong diha ta mo grow. Basahon nato matag adlaw o matag oras ba matag gabi before ta matulog. Mangayo sa tagpasaylo sa atong buhi nga Dios kung nakabuhat tag dili maayo. Mangayo ta sa atong buhi nga Dios og giya Lord unsaon nako ni para dili nako nimo disiplinahon. Amen. So kana lang ang pulong sa atong buhi nga Dios karon maigsuon nga I hope nga makahatag ka nato ni kalig-on sa atong kaugalingon. Dalay ko natong buhi nga Dios. Ako ibalik ang dungong himaya ngadto sa iyang buhing pangalan. Amen. Palakpakan na atong buhi nga Dios. Hallelujah. Adto na pud ta sa mga paambit or naaba mo'y giandam nga mga pulong diha.
Hallelujah. Kinsa gidasig. Praise God. Salamat. May muntag. Akong i-clarify ang term diri nga disiplina. Sa English ni is punishment. Kung gipanisan na ka, so duhay term ana. Gipanisan ka kay nakasala ka. O gipanisan ka kay gusto nga disiplinahon ka. Kung kining pagdisiplina i-apply ni dito sa mga parents, no, mga ginikanan, amahan or inahan, kung sa physical nga body, kinahanglan ang usa ka bata ihagi na siyang disiplinahon, pinaagis bunalan gina siya. Kaya gani na may gingon dito nga dili makapatay sa bata ang bunal. Kung dili pagdisiplina, aron nga makamatngon ang bata nga nakasala siya. Pero wala magpasabot nga gibunalan ang bata kay gidaog-daog siya o gisangan ana torture siya, kun dili nahigugma ang amahan. Kay ang amahan wala gyud nagpasagad sa kaugmaon sa anak. Walay amahan o inahan nga mohatag kadautan nga to siyang anak. Puro gid kaayuhan, no? Like for example, kung ang bata mudagandagan siya, kunya nakita sa amahan nga medyo madisgrasya ang bata, so ihagi ng disiplinahon, ihagi ng istoryahan niya og dili mo patuo, mo na nang bunala na siya. Sa punto nga nahigugma ang amahan ngadto sa anak sa pisikal. Atong aninawon pag-ayo gani ang pisikal nga tao bisan tuod ang tao makasasala apan kamo siyang mahigugma ngadto siyang anak. Ang Dios balaan. Kung ato yung sabton pag-ayo mga igsoon, nahigugma ta ngadto sa ato mismo anak nga kita usa ka parents nga makasasala. Unsa pa ka ang Dios nga balaan siya puno sa paghigugma. So natural lang katong mga anak na niya nga nidawat diha kang Kristo, kung pananglit nagalakaw siya sa mga butang nga dili maayo, bisan anak na siya, natural ang Dios mo aksyon disiplinahon jud ka. Daghang kay mga term nga disiplina nga kung di jud ka mo patuo, daghang kay ro nakuhaan og tiil, putlan og tiil, kay daghang kay ang promise nga hitabo sa ubang Kristohanon nga nawala na dito sa kanang subay sa maayong dalan. Itawag nila kog backslide nya mo promise lang nga mo simba nya di ay. So ang buhaton sa Ginoo na dili pa nakpatyon, putlan pa nagtiil. Kung dili na putlag tiil, putlag gamot, no, ingon na ang systematic sa kuan. Mao jud na ang kuan, realidad. Dili na to na ilipod-lipod pag istorya. Kay kung gani ang Dios, mingon ang Dios nga daghang mga systematic ang Dios nga gusto pabalikon ang mga tao niya. Gisgutan sa Ezekiel dito, no? 18:32 nga ang Dios nagawhag kanunay nga ang tao pabalikon jud. Pabalikon og maghinulsol ang tao. No? Nagisgot pa kay siya, balik mo kay aron dili mo mamatay. No? Og dili gid mo mobalik, natural ang Dios mo action gina siya. Mo nang ikaw nga anak kay nahug man ta kitang tanan, isa ra may atong amahan nga naa sa langit, nga kung di kita mo patuo sa iyang mga suggestion o advice, mao na ang dunay mahitabo nimo, mao na ang kamatayon moabot jud na nimo. Kay mismo siya nag-ingon man gyud nga og dili jud ka maghinulsol, mamatay jud ka. Sa alang sa atong mga Kristohanon, part sa pagdisiplina ni Lord, dili man kaingon patyon. Tagaan lang ka og disiplina, like for example, nasakit ba ka karon o grabe, no? Tagaan kag disiplina ni Lord para makahinumdum pagka nga nakasala ka kay pamanapasabot nga nahimo tang Kristohano, nahimo tang anak sa Dios, dili ta makasala. Makasala man ta, mao na ang dunay disiplina gisgutan dinhi sa atong gibasa sa Hebrew
nga ang Dios mo disiplina nga to siyang mga anak tungod kay siya nahigugma nato. Nga walay amahan nga kanang mohatag o kadaotan ngadto sa iyang anak. So kita sa gihapon karon doon na tay disiplina. Mo nang gisgutan sa 7, ingon siya, endure what you suffer is being a father's punishment. Your suffering shows that God is treating you as His children. Was there ever child who was not punishment by his father? So gihimo gilantaw tang iyang mga anak. So doon ay gitawag og pagdisiplina. Ang ato ang mga pag-antos daw diri mga igsoon matong pasigisgutan diri, dili gini siya ingon nga amulaho tayo sa dugay, kundi ang ato ang pag-antos lumalabay lang aron kita suma sa laing verse nga ato ang gisgutan ganina, haron ta nga sa dihang makalaho tay ta, doon na tay ganti nga iyang ihatag mao ang kinabuhing dayon. Praise God. Tublak pa ka itong buhi nga Diyos. Kinsa pa usab adunay mga paambit. So wala na, manindog tang tanan. O ngayon si Pastor Nel sa pag-ampo, anong pag-close sa Sunday School. Diyos umahan na nasa langit, Diyos na nagpapamahan ng salamat kami Ginoo sa mga pulong, mga tagpala sa kalikod, tungkol sa batlong, karon kami kinabuhi diya na matarong. Salamat Ginoo sa imong kayuhan. Kami ligtas sa ngit-ngit, wala ka sa itulungan mo. Sa sunod pa nga pagdayi, kuminaw na mo subalit, lagi pa kami Ginoo. Salamat sa mga una, kailangan mo pulong ba, kailangan mo pulong nas ng langit. Kailangan mo Ginoo. Kasi Ginoo, check ni Ginoo, una na mo mga kabalaka, problema wag ato ni Ginoo sa mga kasi. Salamat Ginoo dahil kinala sa pangalan ni Kristo. Amen. Pabilin ta sa pagtindog mga igsoon. Itong daygon na itong buhi nga Dios. Praise the Lord. Ingon sa scripture reading, makita diri sa Salmo 72 verse 18 ug 19. Ang pulong sa Dios mingon, dayga ang Ginoo ang Dios sa Israel, siya lamang ang nagbuhat na ining katingalahang mga butang, dayga ang iyang mahimayaong ngalan hangtod sa kahangturan ug mapuno unta ang yuta sa iyang himaya. Amen. Ug amen atong dalay atong daygon atong buhi nga Dios maigsuon, pinaagi sa atong kusog, pinaagi sa atong pagsinggit, pinaagi sa atong paglukso. Amen. Gusto sa atong buhi nga Dios nga